Panultihon 1. Ang pulong sa Dios. Ang kapuslanan sa mga panultihon. Mao kini ang mga panultihon ni Solomon nga anak ni David ug hari sa Israel. Pinagi niining mga panultihon makatunan mo ang kaalam, ug maayong pamatasan, ug ang pagsabot sa mga pulong nga nagahatag og kaalam. Mutulid kini sa imong pamatasan aron mahimo kang maalamon nga nagasubay sa insakto, matarong ug makiangayon. Maghatag kini og kaalam sa mga walay nahibaluan ug maayong pagdesisyon ngadto sa mga kamatanunan. Pinagi sa pagpamati niini, madugangan pagayod ang kaalam sa mga maalamon ug magiyahan ang may kahibalo. Aron masabtan ang kahulugan sa mga panultihon, mga sambingay, mga tigmo sa mga maalamon. Ang tawo nga gustong magmaalamon angay maghatag sa magtahod sa Ginoo. Ang taong buang-buang gipakawalay bili ang kaalam ug dili gustong matulid ang iyang pamatasan. Ang tambag sa paglikay sa mga taong daotan. Anak, pamatia ang pagtulid sa imong ginikanan sa imong pamatasan. Tungod kay kini makapasidungog kanimo sama sa korona ug makapaanyag sama sa kwintas. Anak, ayaw pagpadala sa pagpangdani sa mga taong makasasala o muuban kanila kung mingon sila. Dali, uban ka namo. Mangatang kitag tao ug atong patyon bisag walay sala. Buhi pa sila karon ug mayong panglawas apan pamatyon nato sila. May sama sila sa mga nahiadto na sa dapit sa mga patay. Makakuha kita kanilag mahalong kabtangan. Ug pun-on nato ang atong mga balay sa atong mga inilog. Sige na, uban ka namo, ug bahinon ta ang atong mga inilog. Anak, ayaw gayud pag-uban kanila, likayi sila, kay sayon ra nila ang pagpakasala ug pagpatay og tawo. Kawang lang ang pagbutang og litag kun ang langgam nga dakpunon nagatan-aw. Nasayod ang langgam nga litagon siya, apan kining mga daotan wala masayod na sila mismo ang mabiktima sa ilang binuhatan. Mangatang silag patyonon apan sila'y pagapatyon. Mao kanay dangatan sa mga taong moangkon og kabtangan sa daotang paagi, mao ra kanay ilang kamatian. Ang resulta sa pagsalikway sa kaalam. Ang kaalam sama sa tao nga nagwali sa kadalanan, mga plaza, mga merkado, ug sa mga pultahan sa mga lungsod nagkanayon siya. Kamong mga walay kahibalo hangtod kanus-a kamo magpabiling ingon ni ana. Kamong mga bugal-bugalon hangtod kanus-a ninyo ikalipay ang pagbugal-bugal. Kamong mga buang-buang hangtod kanus-a kamo magdumili sa kaalam. Pamatia ang akong pagbadlong, ipadayag ko kaninyo ang akong hunahuna. Ipadayag ko ang buot kong isulti batok kaninyo, tungod kay wala kamo manumbaling sa akong pagtawag nga moduol kanako, ug tungod kay gipakawalay bili ninyo ang tanan kong mga tambag ug pagbadlong. Katawan ko kamo kung maabot kaninyo ang katalagman nga daw sa buhawi. Biay-biayon ko kamo kung maabot kaninyo ang daw sa bagyo nga kalisdanan ug ang makalilisang nga mga panghitabo. Unya manawag kamo kanako apan dili ko kamo panumbalingon. Mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay dili kamo magpatudlo ug wala kamoy pagtahod sa Ginoo, gipakawalay bili ninyo ang akong mga tambag, gipakadaotan ang akong pagbadlong. Busa anihon ninyo ang bunga sa inyong binuhatan ug sa inyong mga daotang plano. Kay ang pagkamalapason sa mga walay kahibalo mo'y mopatay kanila, ug ang kawalay pagpakabana sa mga buang-buang mo'y mulaglag kanila, apan ang nagapamati kanako magkinabuhi nga luwas sa katalagman. Walay mahitabo kaniya ug wala siya'y angay kahadlukan.